Gipalugos ko sa asawa sa akong gisak-an. Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ingon man sa imuhang libuan ka mga viewers ug followers. Kada adlaw jud ko nga nagapaminaw sa imong programa. Tawagan na lang ko sa pangalang Dang. Magpatambag lang unta ko nimo kung unsabay angay na kong buhaton. Naglibog ko kung sakto ba ang akong namahimong desisyon sa ako ang nagian kaniadto. Kanang tanan ninyong advice, ako nang pangbasahon sa comment section. DJ Sam, sa una sa wa pa ko'y anak, didto ko nagsaka sa usa ka magtiayon. Apan kabaw mo, gisugo sa iyang asawa ang iyahang bana nga iparape ko, DJ Sam. Tuod man natuman gyud ang gusto sa asawa nga iparape ko. Niadto nga time, kita gyud nako nga nagsigalang ang mata sa iyang asawa samtang galantaw na mong duha ug nagbahak-hak pa siya katawa, DJ Sam. Unya, duna ko'y kaila, kauban nako sa akong gitrabaho ang karenderya. Gituring na gani na akong igsuon, DJ Sam. Pero napakyas ko sa iyahan ni adtong higayuna. Napahamak na gani ko, iyahap akong gibiyaan ug nisud siya ug namadlak sa kwarto. Unya DJ Sam, sa sala na lang ko natulog ni adto nga time. Nauli ang lalaki nga amahan sa ako ang anak, nga maoy nag-rape sa ako . Samtang natug ko DJ Sam, ginahinayan ko niyag kamang. Iya kong giyunghungan. Patay mali rapod ko DJ Sam, apan perti na gyud na kong hadluka. Ana pa siya, bantay lang yun ka karon kay pusa yun ka sa ako . DJ Sam, iyang gisampungan ang akong baba. Unya gi-rape dayon ko niya. Wa na lang pud ko nagsaba sa akong mga igsuon kay nahadlo ko bas hindi ko nila tuuhan. O basin i-judge ko sa mga tao sa akong palibot. Apan DJ Sam, hangtod karon, ginakot-kot gihapon ko sa akong konsensya. Di gihapon ko mahimutang. Sa tinuod lang DJ Sam, no? Hapit pud ko madisgrasya sa akong amahan. Mo nang grabe ang akong kahadlo karon. Sakto ba ang akong gibuhat nga gitipigan na lang yun na akong taman ang akong sikreto? Palihog tambagi ko ninyo. Imong follower DJ Sam, Dang.